kay idibo man ni Christine karon. Kasi ang mama ko, dungan silang birthday. Siyang mama? Dungan sila. Dungan kayo? Naghulat yun mo sa iya. Okay. So, Salamat na, significant ini nga adlaw. So, bagong buhay ni Christine. Usa ni ka milagro nga gibuhi pa siya sa Ginoo. So, ang Bible nagsulti nga kanunay pasalamatan ang Dios kay iyamang kabubuton pagpasalamat. In everything give thanks unto the Lord, for it is the will of God. So, dili lang kay sa birthday, labaw sa tanan nga sa previous nga mga years ang Ginoo nag-preserve siyang kinabuhi. So dili dito lalim base ang testimony tawag siya sa ako. So natuo ko nga answers prayer ni siyang lula kay grabe yung prayer hilak sa simbahan appeal gid sa among prayer. So may kabalon sa nganong nainadto ang panghitabo pero all things work for good. So katong tanan na turn into good gyapon despite sa maong nga sitwasyon. So anyway, dili pa ulay ang tanan. So bag-ong journey karon ni Christine ug nga akong mga pag-ampo nga i-grant sa Ginoong desire siyang kasing-kasing. So salamat sa mga bisita nga mga big time bisita nimo karon. Taga gobyerno gyud. Naay sundalo, naay. So praise the Lord. Magpasalamat ta. But before ko mag-pray, pwede ta mo awit o give thanks with a grateful heart. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks, for He has given Jesus Christ, His Son. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He has given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Among Dios nga mahan nga magagahong sa tanan. Nakahiusa kami nini nga dapit, nini nga pamilyang gamayon. Sa ni kaadlaw Ginoong Dios sa pagpasalamat kanimo sa gasa sa kinabuhi. Nasayod kami nga walay laing naghatag og kinabuhi gawas lamang kanimo. Ang kinabuhi gasa kanamo o usa lamang kini kay stewardship kanamo. Busa Ginoo nining matahong nga kaugtuhon amo kang gi-recognize nga ang imong ownership sa kinabuhi. Walay laing pasidunggan o pasalamatan gawas lamang kanimo. Nining matahong kaugtuhon akong gilip up kanimo si Christine ingon man siyang mama. Lord, kining adlaw sumad sa ilang pagkatao. Salamat kay Ginoong Dios sa kinabuhi nga imong gihatag kanila. Unsa man ang kasinatian, mga experiences nila in the past few years. Lord, among gi-acknowledge nga ikaw matinud-anon. You've been so faithful sa ilang mga kinabuhi. Thank you Lord sa imong labihan kadako nga grasya. Matuman kanunay ang imong katuyuan ug plano sa ilang kinabuhi. Nagsugid ko Ginoo og daghang tuig, abundansyang katuigan, tuig Ginoo nga naay divine health. Tuig Lord nga naay kalinaw, kalipay ug tabangan nimo sila sa tanan nilang gitinguha, mga transaksyon tanang buhat sa kamot, sa ilang panginabuhian tanan Ginoo nga ilang pangita, imo silang tabangan, imo silang panalanginan. Og mabungahon nga katuigan moabot kanila Ginoong Dios. Lord, ini nga kaugtuhon, salamat kayo. Akong gilip up nimo karon kinabuhi ni Christine. Sa ika-18 nga katuigan usab. Lord, salamat kayo nga nahimo niya ning prophetic nga adlaw. Adlaw Ginoo nga pinasahi alang kaniya. Ug salamat sa mga witness karon, sa mga bisita karon og sa tibuok pamilya nga naa karon.
Ginoong Dios, salamat kaayo nga dili gid mahuman ang pagpasalamat Yes. tungod kay kining tanan nga naa namo tungod nimo. Amen. Naa may pagsulay, naa may sitwasyon nga dili nindot alang namo apan ang kapait sa mga kasinatian, ikaw ang Dios nga makahimo nga i-turn nimo into good in our behalf sa tanan nga mga sitwasyon. Busa Lord, nagsalig kami kanimo nga ikaw ang Dios nga nagproseso sa kinabuhi. Ug dili mi mukang sa pagsalig, dili mi muundang sa pagtawag kanimo. Sumala sa imong pulong, bless are those who call upon your name. Busa Lord, mo tawag mi sa imong ngalan kay ang imong ngalan gamhanan sa tanang ngalan. Ug ang tuhod magapiko ug tanang dila magasugid nga ikaw Jesus ang among Ginoo, among Dios ug manluluwas. Nagsugid ko Ginoo nga ang imong langit nga bendisyon sa kanunay manaa ani nga panimalay, manaa ani nga pamilya, maghari ka sa ilang kinabuhi, ang kalinaw ug ang kalipay sa ilang pamuyo. Lord, salamat kay Ginoo, i-preserve nimo gikan sa tanang atake, tanang plano ug agenda sa yawa, dili mo lampos silang kinabuhi, tanang aksidente, balatian, tanan nga mga estratehiya sa yawa, di mo lampos bato kanila, tungod kay imo silang i-preserve, imo silang panalipdan, o tinabunan sila sa imong gamhanan nga dugo. Salamat kay Ginoong Dios, nag-ampo ko nga Lord, ang kinabuhi ni Kristen gikan karon, mahimo kini Ginoo nga channel, mahimo siyang blessings ngadto sa uban. Og Lord, unsa may ang damgog pangandoy, matuman siyang kinabuhi. Lord, sumala sa imong pulong akong giklim karon, mingon ikaw, for I know the plan I have for you, declares the Lord, not to harm you, a plans to give you hope and a great future. Let it be, Father, that this promise shall come to pass upon her life in the name of Jesus. Good future nga moabot siyang kinabuhi, makahuman siya sa pag-eskwela. Og Lord, salamat nga i-plaster nimo yang kinabuhi, gamito nimo siya alang sa imong himaya og kadungganan. Dalaygon ka Ginoo, salamat sa mga bisita sa DSWD og sa mga kasundaluhan nga coming from Valencia or Balay-Balay. Salamat sa ilang mga kinabuhi, Lord, nga naghago sila sa paghatod ni Kristen. Nagampo ko nga imusab silang panalanginan, silang tagsa-tagsa nga kinabuhi. Ang ilang trabaho, i-preserve sila sa tanan lang transaction, tanan nga mga appointment nila. Imo silang i-preserve, Ginoo, tabangi usab sila. Salamat ini nga panahon, Ginoo, ini nga adlaw nga nahimo kini nga significant alang ni Kristen, nga di nga ni malimtan, ug mahimo niya ni Lord nga memorable sa kinabuhi. Tungod kay kining tanan imong ginatugutan, ginabutan nimo nga may tabo siyang kinabuhi. Salamat Ginoong Dios nga mag-fellowship kami around this table. Among gi-acknowledge ang imong provision, ang imong pag-supply. Ikaw nga Dios mo'y tinubdan sa tanang butang makita o dili makita. Salamat Lord sa duha ka celebrant karon. Daghang tuig moabot sa ilang tagsa-tagsa Ginoong Dios. Mabungahon nga katuigan. Dalaygon ka Ginoo, balaan ang pagkaon. Amon ning dawaton uban sa kalipay. Mga kamot naghago, financial nga nagamit, magahulip ka Ginoo, 1,000-fold return in the name of Jesus. Ablihi Lord ang ganghaan sa kalangitan. Ibubo nimo sa madagayaon ang imong panalangin ug grasya sa tanang sako pamilya ni Kristen in the name of Jesus Christ. Salamat Lord, dawata ang tanang himaya, tanang dungog, gahong, pagpasalamat alang lamang kanimo sa walay katapusan. King tanan among gipangayo sa ngalan samahan sa anak o sa Dios na Espiritu Santo. Amen and amen. Happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy, happy, happy birthday. Happy birthday. Naglumpa ang pangkila. Sa imong kasultitin, sa imong mga bisita.